And another message will be given to us by our halangdong amahan diri sa Dakbayan, Honorable City Mayor Celso G. Rehencia. A round of applause. Salamat, MC. Sa ato ang konsihal. Sige na kukuyog. Di na kumukuyog ka nang ang singalan na groundbreaking. Mapil lang ko ka nang ngani na. No, pagawad muli pagpilyo. Of course, nato ang wagi ko masayo panigpili. Engineer Albaw, sa una rin ako ni balibaran ko. Ay, napasi Kuan, actually, eventually. Si Jimmy, sa tukod. Atong kapitan, o ang konsihal, mga empleyado sa ICWS, karong Merkules, sa uno na, Berman, kapit na pong bonus kay December. Ako ipakrinta kahapon, tag 100,000 na kuno to. Kada sa kagatos katao, 100,000. Maunsa man nga itong umaabot kong Christmas nga hinay mo pa kusog. Pasuli kay kusog mo pa hinay. No? Ako, muingon nga nakita na ko ang ginagayday sa tubig bukod sa kakusog. Tinaaw kayo. Pero dili lang nato makita kung naabag yung bakterya busa isang tutoy na inyong ibutangan o kuan chlorine para nga mainom yun, no? Hindi nita gusto nga magka-pandemic dire. Gawa sa tubig, pagawa sa kaninyang COVID. Napay Alpha, Beta, Charlie, Delta, Lambda, mga variant. Pero gani akong gingan sinuli nga ang akong sikreto nga gigyog ko maigo bisan pag 50 ka buok positive na COVID. Kani ako sapatos. Imported ni. Delta ni nga sapatos. Pa istoryahon gina, congressman ko. Bitaw nang una man mo istorya ang mayor kaysa congressman. Last gina. So, kini nagpasalamat ko una ni Kapitan kay nag-donate din sa 100 square meters. Ako na lang po ning pagkahapon si Kapitan. Nabasin po na simbako ba nga ay eleksyon niya simbako. Hindi na ito matagal panahon. Ayaw lang po bawi. Ayaw lang po si Radikap. Kaya ito nang ipakural. So sa imong giingon gani nagkinanglan pagpatubig ang kaniniyang ubos na pahig sa barangay Mandulog. Buhatan kani o initial na pong buhian nga budget para sa tubig diri is 6 million. Para atong sunod ko sunod ko 6 million. Para magamit ninyo Jisipos, ikaw na bahala na mo, Jim. Kung saan yung napagkuhan para nga mapatubigan kina nga itong mga tao. Ayaw ikong ingnan, sir, ang 200,000 na i-budget na to para palit ang balde o galon. Kaya dukong ko na yung para magtabo ang mga tao tubig. So atong ikonan nga maserbisyuhan kina nga itong mga tao nga tubig, kinahanglan kina kayo. Kay mayo pa'y walay kurinti kaysa tubig. Pero ang duha diri pareho. Kurinti o tubig niya. Hindi man ibuaga sa kuway kurinti. No? O akong ibalik ko paibalo nga ang tubig wala na kinahanglan ng tao. Pero kitang tao na kinahanglan kay tubig. Unya ang kalibutan po wala na kinahanglan sa mga tao. Kitang mga tao may nagkinahanglan sa kalibutan kaya ato manimpuyanan. So ato pagdaon. Dili na to kaniniyang usik-usikan. Ganyan pag-agas kusog kayo. Pag-agas sa tubig. Nindot kayo tanaon. O kaman kung kaupin nga niya. Kagawad, palihog ko kagawad. Ay iunsa para makita na to ba nga dili gyud mingon nga nag-istorya ta diri nga mingon. Wala ebidensya ba? Maginang na ebidensya kay mingon po na sila tubo raman to. Wala may tubig. So ako naibulong ko 2003 usamis pa man ko na kasay. Nagig-away ko sa mga kuratong maliling. Uta. Nga karon pa, unsa na ron 21.
Oh, ano kay ba? Muna yung nakadaot sa politika. Muna nagadaot sa politika ba? Si Kapo, bisa gani magpapirma sa iyahang fidelity bond, di gani mo ang dito koy, animal silso. Papirma ko, alaw ka lang ba? Muna kung gusto kay ka na dito, walay kapitan nga akong balibaran yun. Ayaw niya gunaw na ang mga saba ko, hindi ko ingon anak ng klaseng tao. Kap. Ako lang ikuan nga lahi ang akong batasan. Isog ko sa mga taong dautan. Pero dili ko isog sa mga tao nga akong servisyohan. Maduulan ko ninyo. Dili po dingon nga duulan li kami pero lisod magakayo pagitao. Nara ko na sa opisina nga gamay kayo na ni kadako. Nga inigbulhot ko sigarilyo buyo mo. Kaya ang kanon, nindot kayo ang tubig nga tanawon nga ato karong ginagurahan. Pinagi sa gamay nga budget o kanang kwartaha dili man na ingon nga ako kwarta na sa katawhan nga atong gibuhat diri gibalik na po tungod ani mga buhis so ato nga tagaan o importansya ang kanilang tubig na kaadlawan na rin gigamit o gamiton sa paglungag, sa paglaba, sa pagkaligo, pagkukutaw o kape. So, manghinaot ko na mabadjitan Jimmy, mabadjitan ang reservoir, budgetan ang kanang bisang i-cluster lang siya kung dili kay go 6 million aron makakabo og tubig ang mga tao. So, manghinaot ko nga by next year, inahanglan March, pinakadugay na ng March sa atong budgeting kaya stipulated na ko ni sa budget 2022.